Doy, dara doy, picture si mong video doy. Si mong asawa doy. Bata ni mo doy oh. Ha, kiat kay doy. Ha. Ako na. Asa. Nagsanggot oh. Yan, yan. Maguna mo na siya to. Asawan? Naguna ka ta doy? Sibuyasan nila. Naguna ka? Guna-guna dahil ato. Kaya videoan kay para. Kita si Papa nih mo. Uy. Ara bata ni mo doyo. Na. Uy. Ara doy. Oh, doy. Kay nag-quarantine ka diha sa Cebu doy. Ara mga salida sa imuhang pamilya. Mga Uli na niya skuan. ah, Pintitaw. tiki do gay pigit. Dako na ni. Lakaw na ni. Lakaw na. Manigulang ini ulay bunya. Naami diri sa Plagatasanon kay mag-ihaw mig baboy. Tag 120 kilo, kisay mo palit. Oh, tanawa ang baboy ang ihawon ron. Palit mo 120 rang kilo. Utang. Galay. Ginanom ani nga bata. Oh. Baka. Uy, kuna oh, buutan nga bata oh. Guna siya. Alam mo na baboy ang ihawon. Na. Ihawon na mo ni ron. Kambas. Uy. Layat. Haw na mo ni ron babuya ni. 20 kilo ra. Tik. Sudanon karon namo. Tik. Tik. Sudanon ka. Haon lang ka kay walay pasaw. Walay kapasaw niyo siya. Itim nga baboy. Itim nga baboy. Buntis yan. Ito mo ihawon. Gamayra. Gamayra nga baboy. Kay krisis. Ihawon. Sige, guna-guna doy. Uy. Grabe doy. Nagtatanim. Ang galay. Si Dudoy. Ikaw tanong mana dong? Ikaw tanong mana? Kena kabuyas? Ikaw tanong mana dong? Jan. Jan di anak. Ay baka na ako. Dako na. Mangyong. Ang batang nagtatanim ng gulay. Galay. Ani doy, ikaw ani doy? Ikaw na? Chay. Nana kay mautan lay ani doy ki. Ang tataba ng mga mais. Tanim na mais oh, tataba. Ulok bati chicken.